Inahanog anak patay, samtang kritikal ang umagad nga babay, human po sila sa nagmaoy nga kanhi criminology instructor ug uyuan sa mga biktima dito sa Barangay San Isidro, Dakbayan sa Talisay. Ang detalye sa live report ni Marie Dumabong. Fem? Yes, may ang gituhan lang unta nga ordinaryong gabi sa pamilyang Fernandez diha sa ilang compound sa Barangay San Isidro sa Dakbayan sa Talisay. Ang wa nila damha nga mo resulta sa trahedya tungod lang sa gipangita nga dumbbell. Ang mga namatay gila nga sila si Hilda Fernandez, hingkod ang panuigon, bayaw sa suspect, og si Gilbert Fernandez, 23 anyos, pagumangkon sa suspetsado. Samtang kritikal ang umagad ni Hilda nga si Irene Fernandez. Ang gitudlong responsable sa pagpamusil, bayaran ni Hilda nga si Rogelio Fernandez Jr., 39 anyos, ulitaw, kinsa kanhi criminology instructor. Ang mga biktima og suspitsado manag-atbang lang og panimaysud sa usa ka compound sa Barangay San Isidro. Matod sa uyuan ni Rogelio, kinsa nakasaksi sa panghitabo, nga una kining nangita siyang dumbbell. Gingong duda sa suspitsado nga gikuhang dumbbell sa banay sa mga biktima. Sa ko siya, kay kuha naman siya, og dili ito ipagawa. Naagi ko na sa tumbahon. So sa dito. So, iskaran na puntahan nga ito. Abot sa sulod na. Diretso na posing. Buto-buto na rin man. Buto-buto na dunggan ako. Dayon, nigawa siya. Paggawas niya, ang ako ang apo, nga kanang sikyo ang banabod nan labad ato giadto gidulitan. Suma pa paspas ang panghitabo ug wa nakalihok si Esmeraldo sa dihang nadungog na ang mga buto-buto sa armas. Human sa pagpamusil nila raw sa dayon si Rogelio. Gilagway kini sa iyang kabanay nga putong. Pag umangkon ko na nakaw ka apo po. Ay, kagin, budiri ka bigi doon. Makita pa ang lama sa pinatiran sa suspitsado sa pultahan sa balay sa mga biktima. Ug ang mga lama sa dugo diin sunod nga nahagba ang mag-inahang si Hilda ug Gilbert. Matod sa kapulisan nga nilahos ra sa police station ang suspitsado ug ni surrender ug gitahan usab ang gigamit nga armas. Gingong wa kini record sa kapulisan. Pagkabuntag nawala na daw, pagkabuntag na sige ni siya pangita hantod na gabian. Nagsige ni siya ga istorya sa ani mga victims nga igawas. Nani siya gibuhi nga mga manok, dito ra gyapon silang compound, na gibuhi nga mga isda. So dito sila medyo na ay gamayng lalis. Ang pamilya naglaraw gyud sa pagpasaka og kaso batok kang Rogelio. Mas mayo gyud pay kaso nga di masad maayo yung gibuhat. Kay base mo nagdaghan. Okay, dili pay kaso daghan tang tawo maamong. Unsa ka tayang dumbbell nga gipangita sir? Wa man na mawa ay wala na niya na dismiss lang na asa nabutang pero wa na mawa. Gingong nakasaksi pa sa pagpamusil ang mga bata sa banay sa mga biktima. Maitungod niini ang kapulisan sa Talisay City Police ang nagplano nga kung nakigalayo na ngadto sa CSWD alang na sa pagpaubos og stress debriefing sa mga bata nga nakasaksi sa maong pagpamusil. Kasong double murder o frustrated murder ang giandam nga kaso nga ipasaka batok kang Rogelio. Samtang update gikan sa kapulisan nga ana-ana sa luwas nga kahimtang constable na ang kondisyon sa katulong nga biktima sa pagpamusil ang pag-umangkon sa maong suspitsado kinsa anaa pa karon sa Tambalanan. Lan, amay? Fem, background lang gamay ni ining suspect. Unsa man ni siya tigamitan ni siya og illegal nga drogas kay medyo mabaw raman ang rason nga mabuhat niya ang ato kabugat nga krimen. May matod sa mga iyahang kabanay may nga wala nila ni makit-i kung tigamitan ba kini sa illegal nga drugas, wala ni mahibawin nila kung doon na benebisyo, pero ilang pagpamatuod nga kanunay ni kung gikan sa iyahang pagtrabaho isip driver sa usa ka kaning food delivery mula hos kinig pauli diha magatiman sa iyahang mga manok hinon sugarol kini kay mo ni kana siya gipangbuhing mga manok mudres ra punig muli sa ilaha makig-inom ni pero usa ra ka botelya alang na sa pagpatulog mo nilang gilagway nga matud pa man si mga igsoon nga sukad pa sa pagkabata nila putong ni siya daling masuko og iyahang hinahuna kanunay siyang insakto. May? Okay, daghang salamat, Marie Dumabong.